Good morning, guys. Naabot aday among kuan. Yearbook. Nag-graduate ko is 2019. Sa kadugay sa year, guys, nga pagpaabot. Naabot na gid siya. Almost 5 years na karon nga year. Nga naabot ni siya. Ug nakasel pa gid siya, guys, oh. Ato ani karong kuan, abrihan. Siya daha anak na ay. Ha? Siya daha kina. Bibidyo ako bear, aron nakita ka tsada. Yung si Pin tsada daw. Tsada day Pin? Oh, ginain ko sa color. Nara guys. Argo 2019. Makita eh. Argo 2019. Tung tanawon. Malang ko. Atong tanan og kuan ba? Tarong ba atong naong diri sa kadugay sa kuan 5 years almost na gid 5 years. Naabot na gid siya. Nakasell pa siya, guys, oh. Atong tanawon kay basig atong naong diri. Tanaw na to Pin. Ako nang i-open, guys, oh. Iniwa din ang picture ma. Kun ni yearbook man ni. Iniwa din ang picture. Kuan ni kanang usa ni? Ebidensya ni nga nakahuman gid sa college. Ako nang gi-abrihan, guys. Nakasell pa gid siya ning kuan, oh. Transparent nga cellophane. Malang ko. Oh. Ato paitaan na tong naong, guys, kay basig di mao atong naong ani sa kadugay. Nagkabaylo na ni siya naong ni kuan. Oh, wow. Usa man ni? Ito daw? Midtown Photography and Multimedia. Midtown magud ang nagkuan na ni, guys. Thank you, Midtown. Tapos sila ay kuan daw. We print memories. Thank you, Midtown. Maumuta na ay. Humot papel. Marag doon na tangumot. Ito pa, ako sang pangitaon akong kuan, guys, akong naong. Pangitaon ako kung naong. Mo ni siya ang kuan, guys. Sa first page, ay sa covered page mo ni siya. Argo 2019. Pag-open mo. Mana siya ang first. Na siya tapos kani. Mura din na ilang tipo ma. Ato pa itang atong naong diri kay basig nawala na ta ba tong sa kadugay. Din na day kagad. Baga kay siya, guys, oh. Tungod siguro ni sa kadaghanan mo ni graduate. Or unsa ba ka? Batang may bala na to ni ron. Kay taon sa nako akong naong, guys, kay buragi action kung kakulba. Sigwa diri. Wa. Kamay gwapa ba ni nila, oy? Ganain ko sa pink na dress at mga ay katong. Pangitaon na to kay. Marag wa jud din ha ma. Ha? Marag wa. Yung si Pinpin wa bidaw din hina nabuing na gid ni. Gabrihan na ra ba nato? Lah. Marag wa jud. Hala, wa good, guys. Asa naman si Bing Rustic Life ani, ay nawala man. Sa mani uy. Nalagi na ato ring pangitaon. Sa mana sila. Ipaulahi man gud ng mga gwapa, ha? Yung mga gwapa nila, guys, oy. Hala, ug di mo inhan diri, asa gyud ka mo inhan. Ay, HRM pa man dai ni. Education. Tara. Hala ka nakita na gyud niya, guys. Isa ka paklian sa education, nakita na gyud. Bebeng! Si Beng Rustic Life. Nara ko, guys. Si Bibing. Nara para makita. Magwa pa na magsamina. Para makita sa hayag. Kani akong gisuot, guys. Kuno ni ukay-ukay. pero porma magyapong tao. Marag kwan ay marag jumper. Di lang makita akong kuan, guys, akong natabunan sa bibing. Di makita akong sapatos nga inukay gyapon ako, guys, pero nindot gyapon. Kaya akong gipang suot, guys. Purma na, guys, pero inukay ko na. Nara ko, guys. Balongket Melanie Uhayas, March 6, 1991. Akong papa si Librando. Akong nagpuyo sa Kapalaran. Sa Mapil Club nga ko nga member. Akong life quote ang quote na ko, guys, oh. The most beautiful things in the world cannot be seen or even touched. They must be felt by the heart. Kagara by Helen Keller. Kaya naman gud sa Helen Keller, guys, is na-idolize na ko na siya is Helen Keller ay killer. Kuan na siya, guys, kanang kuan siya blind, pero kuan siya, guys, intelligent person. Yeah, guwapa daw. Ako man yung nakuan, guys, na touch ko ani nga kuan nga quote ni Helen Keller. Mama, Mo ni ako, guys, pero Mama, yeah. Most beautiful. The most beautiful thing in the world cannot be seen Yeah. or even touched. They must
be felt by the heart. Kagara. Og man guys, nakita ra gid akong postura guys sa almost 5 years nga pagpaabot. Nara si Bibeng. Ug nara ako ang postura guys. Ako ra gid intay naning kamot ani guys nga mahimo kong nitsurang tao. Kay ug gid intay tabang. Ang ara-ara pud intay akong naong diri oh, murag gwapa-gwapa gamay. Ug mo to guys. Kung gi-share ang ako ang amo ang kuan. Gwapa man day kay ni among yearbook mo ding dugay kinaabot. Thank you kay Midtown. Colorful kay siya guys ay. Makita gid nimo ang ka-colorful sa kuan na gid siya buhay gid, buhay na buhay. Yeah. Ako diri na pud guys, pangitaon ako guys, pangitaon ako ko. Nalay ka din ha, ma? Yes, nako diri. Man, pangitaon ako ha. Haman si Bibi ngani. Be, pangitaan ako, be. Asa na kana. Ay, kuan man ni, BSED man ni. Elementary man. Ano BSED activities BSED? Hala, wala lagi ko diri bay. BSED man din ni guys. Atong pangitaon ng BED. Nato diri kay BED man ni. Teacher man. Pangitaon. Nara, nakita ra na. Nara mi guys. Bachelor of Elementary Education. So nara day si Bibeng. Nara ko guys. Si Bibeng, ug nara ko. Si Bibeng. Nakita ra gyud. Kara kay sila mga kuan diri. Forma kay ko diri guys oh. Ganan kani akong ganahan nga kuan guys kana usa na akong outfit kay pang office. So, that's all for today guys. Thank you for watching. Nag-share lang ko sa akong kuan, akong lugar ang di pa abot. Thank you.